Ang SARS-CoV-2 nga virus makahimo sa pagsulod sa mga selula nga bakita sa kadaghanan sa mga receptor alang sa ACE2 pinaagi sa transmembrane protein spike. Lakip sa lain-laing mga pagsulay nga gihimo aron limitahan ang pagkalat sa impeksyon sa COVID mao ang nattokinase, usa ka enzyme nga nakit-an sa usa ka eksperimento nga in vitro nga pagtuon nga gihimo sa Japan. Kini makita sa usa ka compound nga nakuha gikan sa fermentation sa soybeans na ilhan nga natto. Ang enzyme nga nattokinase daw makahimo sa pag-ubos sa spike nga protina sa COVID-19 nga epektibo nga makapugong sa virus sa pagsulod sa selula. Ang mga resulta sa eksperimento sa lab nagpadayag nga ang nattokinase nakatampo dili lamang sa pagkaguba sa SARS-CoV-2 nga protina spike apan usab sa ACE2 receptor tanan nga wala nakadaot sa selula. Ang enzyme nattokinase kapakita sa vitro nga adunay mahinungdanong proteolytic nga kalihukan sa COVID-19 adhesion spike protina. Ang pag-uswag o pagpaila sa nattokinase enzyme isip usa ka pharmacological nga pamaagi mahimong mapamatud-an nga mapuslanon kaayo sa pagsuko sa impeksyon sa coronavirus 2019. Magkita ta sa Med4Care!